Tungod sa walay undang nga pag-ulan, usa ka sapa ning balhin sa tunga sa usa ka plantasyon sa sagingan sa Maitum, Sarangani Province. Human masinati sa Dakbayan sa Maitum, sakop kini sa probinsya sa Sarangani, ang halos 24 oras nga pag-ulan, wala matud pa mapunggan ang pagdako sa tubig sa usa ka sapa nga dili halayo sa usa ka plantasyon sa sagingan nga mao ang Lapanday Foods Corporation. Gikataho nga tungod sa kakusog sa pressure sa tubig nga mao'y hinungdan para magbuhat kini og bag-ong dalan padulong sa usa ka komunidad bago kini ning sulod sa usa ka plantasyon sa sagingan. Dako ang kadaot nga namugna niini kay ubay-ubay usab sa mga punuan sa saging ang nangatumba og nagmugna usab kini og kahugaw sa sulod sa plantasyon kay halos ang mga debris nga gianod niini didto man nangasangit sa punuan sa mga saging. Nahimong usa ka dagat ang sulod sa sagingan og hinungdan kini sa pagpaundang sa mga trabahante para malikayan ang bisan unsang klaseng disgrasya nga mahitabo tungod sa maong baha. Dakong problema karon sa maong kumpanya kay ang kanhing mga dalan nga maoy agianan sa mga sakyanan sa paghatod sundo sa mga trabahante ug ang mga gamit niini para gamiton sa pagtrabaho nahimo naman kining usa ka dakong mga kanal. Wala patay igong reaksyon nga nakuha sa maong kumpanya bahin sa kalkulasyon sa damage ug posibleng epekto niini sa mga trabahante. Nahimo usab nga problema sa mga lumulupyo ug mga commuters kay sa kadako sa tubig nga ning labang sa kalsada dili mismo makaagi bisan ang mga dagkong sakyanan. Para sa Pilipinas kong mahal, Chipis Vlog TV. For you, darling, don't